Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. 4-in-1 coffee! Ay, by the way, shout out ko sa upat kong babae si Uncle. Lamihan kay ninyo bang ano sus, ginoo ko. Uncle, ginoo ko Uncle. Imong ulo ba murag din taon og microphone. Imong ulo murag kitag ulo. Bitaw shout out lang ko sa upat ka babae no. So, kana kay gisudlan man gid ninyo, di masad pud gid ko mutuo nga ano kabalon no kay ano. Mismo sa inyong kagalingon, na-enjoy gid kayo mo sa inyong itang content. Na-enjoy gid kayo mo, nagibidyo-bidyohan ninyong lagay sa afam. Nalipay gid kayo mo, nagibidyo-bidyohan ninyo yung kagalingon no. Wala man lang ninyo gibinlan og respeto yung kagalingon. Wala man lang ninyo gibinlan og delikadisa yung mga kagalingon. Kay inyong giuna-una easy money. Abi ninyo mga girls, dili man ninyo nga sa pag-judge no. Dili ninyo nga sa pag-judge pero sa inyong gibuhat, ma-judge gid mo sa mga tao. Labi na sa mo mga babae. Kay ambot lang kung asa po to, kung mga OFW ba to sila o naara to sila sa Pinas. Og by the way tuod, kung sa sunod gani Uncle afam, maghimong gani kag video, butani pog caption kung asa to Pinas ba to or asa kay ngano gilalisan na mo diri. Grabe na gid kayo. Kung asa mangaling to, kay na dito ko na stress kay. Muna usay nagduda na lang pud noon ko nga siguro na atos Pinas ba. Kay ngano, ang water jug nga blue. Ang water jug ang mga lababo, Ang lababo mao dito siya. Furnace dito siya no. Ambot lang kay wala pa may insakto nga info. Insakto nga info pero ginoo ko mga girls, ginoo ko na enjoy magiging tila-tila sa inyong mga dila, nag-enjoy magiging giilugan mo ninyo tong poste ni Manoy oy, ilugan mo dito yung upo ni Manoy oy, ginoo ko gamitan na kita ninyo ginani niya. Napo. Ginoo ko Lord pasayloan taon ko Lord no. Pero dili be na yung nasa kwan ha kanang ato is kanang good vibes lang ni ato. Sa sunod po dun ta, call. Uncle, ginoo ko Uncle, ikaw gid call. Sureness dito call, imo tong ibaligyan nyo to yung ibaligyan to nimong iskandal ninyo ba? Ikaw ra ginadato adto call, ikaw ra madato. So ang mga Pinay taon loy kayo. Na-enjoy man to sila pero sanay tabo karon, ambot na lang kung nasa dagway pakita. Sureness gyud. Munang sa sunod gani call, tagay po sila priority number call kung kisay una, duhay, katuloy, kaupat. Inana call ba? So na-enjoy mo gid kasi mong kagalingon call nga. Upat gid taon nang nag-showdown dito call. Unya call, okay pa mong kinabuhi call, magitiwa ka nang gahi call. Og shout out lang pud taon ko sa mga gwafa no, sa mga ating, ginoo ko mga ating. Bili po din taon ninyo respeto inyong kagalingon, ginoo ko. Asa naman din taon? Gamitan po din taon ninyo inyong delikadisa. Kung naamoy moralidad, moralidad adto. Bitaw, sa inana magud nga sitwasyon ang makaluluoy, dili lang kay kamo. Kung naamoy mga anak, kung naamoy pamilya, unsa may outcome adto? Outcome dadto. So dili ninyo ma-blame nga ma-judge mo kay ngano. Gibuhat man ninyo, na-enjoy magig kayo mo. Okay ra magud og inana inyong mga trabaho. Basta ayaw mo pag video-video. Oy, ginoo ko. Oy, nga video-video itaw ko. Ginoo ko mga ginoo ko makapanguros lang kita kung asa gibutan yung mga utok mga girls. Ginoo ko girls. Same feather flock together. So kami nga mga babae nga mga tarong, kami nga mga babae nga OFW nga mga tarong, madamay na sad ni ani. Kay lain na ba ning mga ubang tawo maka-discriminate, maka-judge pud sa mga OFW no? Wagas kayo. Halar, dili man gud tanan. Kasagara diri mga OFW bisan despite sa mga problema. Despite ato naningkamot mi nga dili mi makabuhat og sala. Bitaw ay ginoo ko basta ampo lang ta kanunay guys. Og kung naa mangaling kay mga extra nga mga kwarta ka, wa man problema kay wa man sa mi kabalo kung unsa pa mga problema kay kita biyatan na mga problema. Problema dadto. Lagi ayaw lang mo pag video ginoo ko. Ignan niyo na inyong mga kauyaban diyan, namo mga uya kasagaran bagid mga afam no, mga baskos bagid kayo pabaligya na nila ng mga skandal nila sa luoy ta nga mga Pinay. So beware or amping gid mo mga girls kung naamoy mga inana nga trabaho, wala man ay problema basta i-private lang po ninyo. Ayaw ninyo i-public yung mga Pinoy biya kayo sama na mga sagap ka po, di ba? Di kayo ng mga sagap sa kalibutan. So dapat lang guys, kung uban po maka-react sa video o maka-react sa mga post, naku iba na feeling perfect kaayo. So sorry na sa inyo guys. God bless.